Gitakda nga sa hinapos sa Abril, mahingpit na ang konstruksyon sa usa sa mga bus station sa Package 1 sa Cebu Bus Rapid Transit kun BRT project. Ang maong estasyon nahimutang haduol sa Cebu South Bus Terminal. Target namo next week or by third week sa April is clear na namo diri humanan ni ang kaninga station southbound. Then by last week sa April katong northbound human na pod. Clear na ni diri, wala na ni siya mga scaffoldings, wala na H-frame. Okay na tanan hasta ang mga testings. Nagkanayon si Engineer Magto nga sa upat ka estasyon sa BRT, makabut ra ang ilang target nga mahuman ang usa ka bus station sulod sa usa ka buwan kun walay mahitabong delay sa mga materyales ug permits. Karon maklaro na gyud ang folio leaf inspired o dahon nga disenyo sa atop sa BRT station dinhi sa Dalan and Bacalso. Ang maong design hinimo sa Cebuano designer nga si 𝗵𝗵𝗀𝗀. Gani sunod nilang trabahoon ang bus station at tubangan sa Cebu Normal University. Samtang padayon ang panagbangi sa Cebu City o Provincial Government mahitungod sa pagpaundang sa konstruksyon sa bus station at tubangan sa Capitol Building, mipadayag sa ilang opinyon ang duha ka eksperto sa urban planning ug mass transport kalabot sa CBRT project human silang gidapit sa executive session sa Cebu City Hall kaniadtong Miyerkules, Abril 3. Matud pa ni Engineer Rene Santiago, mas epektibo kung ang LGU sa syudad sa Sugbo ang magdumala sa maong proyekto, imbes ang Department of Transportation. I told the World Bank in 2014, I said, your BRT will fail. He said, why? 50% of the reason is your DOTR is the one implementing it. Let it be done by the city. By the local government? By the Cebu City. They're the proponent of it. Do it yourself. Actually, I said that from the beginning. Remove that from the owner, let the Cebu City handle it. Apan bisan pa man, malaumon silang hingpit nga mahuman ang maong proyekto aron sa kaayuhan sa publiko. No, BRT is still a good project. Except that's, looking back, you look at all the hindrances, the stumbling blocks, and all these things. At this point in time, I just hope that, we will have some buses running at the end of 2 years and the end of in 2028. And let's see. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.